Kabalo ba ka nga ang simbahan kung kini wala na nagasunod sa sakto nga katuruan sa Biblia, mahimo na kaning walay kwenta nga simbahan. Mao nga kung usa ka Kristiyano, ako mong i-encourage no nga pagbasa og Biblia aron makita nimo kung nisunod pa ba sa sakto ang simbahan nga imuhang gisunod or gihaloan na kini og mga pagtulon-an nga dili dapat nga isulod sa simbahan or buhaton sa sulod sa simbahan. Ikaw Kristiyano, kabalota nga kalag nato ang nakataya niini. So dapat wise ka. Kung moingon ka nga magbasa ka Biblia dili ka kasabot, akong i-encourage nimo no nga pagampo sa Ginoo nga tabangan kaniya nga masabtan ang iyang mga pulong. Dili kini siya mahitabo on the spot nga masabtan jud nimo dayon, pero kung ikaw willing jud ka nga makasabot sa kanang pulong sa Ginoo, anam-anamon kaniya ani og tabangan kaniya nga masabtan niya nimo ang iyang pulong. Mura ni siya og usa ka estudyante nga nagtuon sa Biblia. Para sa usa ka bata nga nagtuon ta, sa una di pa gyud ta kasabot, pero once nga mag-grow ang imong spiritual, mag-anam-anam ka og kasabot sa iyang mga pulong. Ako mong i-urge no nga basaha ang Biblia aron mabalaan nimo kung sakto pa ba ang gisunod sa simbahan or dili na. Kay kaluluwa nimo ang nakatayaan na mabasa nimo sa Biblia no nga ayaw ka salig sa tao kundi salig lamang sa Ginoo. Kay ngano ang tao pwedeng mo traidor nimo pero ang Ginoo dili jud kaniya traidoron. Okay na nako og dili mo taon muto nako wa nay problema, gusto nako adto mo sa Ginoo mo duol. Pagampo pagbasa sa Biblia makita nimo kung ang simbahan nga imong gisunod nakasunod pa ba or gihaluan na. Kay ngano pag ang simbahan wala na nagasunod sa sakto, imbis nga ang simbahan mao ang rason para malangit ang tao, mao na hinuon kini ang rason para ang tao maimperno. Parehas kini sa nahitabo sa unang panahon nga ang mga pare nga tagasunod ni Moises mao pa hinuoy una nga mi dili og mikontra kang Hesus. So makita gyud nimo no, ang pare maalisdan, nagbag-ubag sila na ay pare, pastor, nagbag-ubag una sila. Kung mamatay na ang pare, malisdan na. Kung mamatay na pudto, nanapoy mo sunod. So, di nimo mahibaw-an kung sakto pa ba ang gitulo sa sulod unless nga magbasa ka og Biblia. Una-una na igsuon, kalag nimo ang nakatayaan na mga pagtuon sa Biblia aron makabalo ka kung sakto pa ba ang mga buluhaton sa sulod sa simbahan or dili na. Ayaw kasalig sa mga leader sa simbahan kay ngano pwedeng wala ka kabalo na ana di ay nabag-o sa mga kanang tudlo sa sulod sa simbahan nga dili na dapat buhaton sa sulod. Kung nahitabo kini sa unang panahon, sa panahon sa mga pari nila Moises, pwedeng mahitabo usab kini sa atong panahon. Kay ang pari tao rapud kana, ang mga pastor tao rapud kana.